Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Iya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngond, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmata o paglingon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sa among banabana ni Crisula, diha ra sa tungod sa among bahay ang kalit nga kausaban sa panahon. Mga hitabo nga dili kasagaran, apan wa kami mahibaw kung unsay nahitabo sa gawas. Unya, kalit lang sab mikalma ang palibot ug mibalik ang kalinaw sa panahon. Dihang migawas kami, mo'y among nakita ang kamot ni Constantine nga nagsiga nga gitapion sa agtang ni Serafim. Unya, gipangutana ko si Constantine bahin sa akong nakita. Ug sa gisugilo ni Serafim nako kung kinsa siya. Hapan way klarong tubag si Constantine. Luyo sa among kasayuran gihapon, may dako gihapon kami og kalabutan sa mga hitabo ni Serafim. Gihulga kini sa ng katao. Ang tao nga mauuntang mo santa, aron dili matuman ang panagna sa gipadayaga. Apan mibali na karon, ug ako lang nakitaan nga may mong tabang aron mahitabo yun ang gipadayaga. Busa buhata ang tanan, kina ako siya mong luyudlo si Rom. Kinahanglan mamatay na si Serafim. Ang golon ko, mas abtik og kila si Serafim kanako. Kaniadto pa kanaso ng panahon na parehas pa kaming gihimo nimong immortal. Nagduha-duha ka ba ako? Wa! Bisan ka may wakid pagduha-duha nimo. Gihimo makon tibuok ka alagad ka ni Serafim.
ug ang sukli nini mao ang naghinubra kong pagsalig kanimo. Kamahalang Lucifer. Kaniadto gihimo kong awayan si Serafim aron matibuok ang akong kadaugan ug katubanan nga malabuan ko ang hibaya. Ang gahong kaginharian sa nagbuhat sa langit ug yuta. Dahibaw ka na sapa nga si Serafim o yung sumbalik ang hinagiban sa tagalangit aron matuman ang panagna sa panayag. Dili mo daog ang gipadayag. Ikaw ang magmadaugon, kamahalang Beelzebub. Lihok ang sarang. Ayaw palupig ni Serafim. Ayaw pa naglanas na kubay kang kaniya. Gamao si Mikaelo. Nakaila ka man ni Mikaelo. Usas ang nasip-sip nga kang hilo sa langit. Wa ko mahadlok kaniya, kamahalan. Na ako nag-ubay sa kudimo, Lucifer. Wala siya. Talagsaon kayong higayon para nako kaya nagsulti nagpakita siya nako ng murag ordinaryo lang tao. Sa tanan ko nakita, siya ang labing ambungan sa tanang ambungan. Pangandam, Jetro. Sayo kita magkita karon. Daghan kita istoryahan. Humana na ko pangandam. Anaon ko dayon ikaw, Lucirong. Pahibawa ang gitawag nato og mga pangulo o konseho. Oh, Lucirong. Ingna sila nga gikinahanglan kayo sila ni higayuna. Matuman, Lucirong. Bye. Alang kinig kanimo, Serafim. Espesyal kang hatagan o pagtakad. Kung doon na nakamoy nahasulat ng daan aron matuman, doon na sa laing nahasulat aron kini mapugan o dili gayud matuman. May buntag. May buntag, Constantine. Lingkod na Crisula. Ako pa doon si Inko Nasario. Harong mga on. Ako na naman ito ni Papa Nazario. Ako na lang. Lingkod na lang di Apleo. Gibati na ako og akong kaikobin mo, Constantine. Imo nang gibuhat ang tanang buhaton. Bisan pa ang buhat nga para... Kinahanglan tumanon ang bisang unsa isaan Crisula. Mao kini akong gisaan ninyo. Isip ba sa inyong pagpadayon o pagsagop na ko? Kumusta si Serafim? Una pa siya nagmata na ko. Ipaandar niya ang motor sa bomba sa tubig. Ipuno niya ang tanang sudlanan sa tubig. Ibisbisan na sa niya ang mga tanom o mga lagot mo o mga utanon. Ha? Lain na usab ang akong nahibudngan, Crisula. Mayong buntag, Inko Nasario. Padong na ko sa imong kwarto aron pahibaon nga mga ona. Pagbangon ako karon ug nanambo sa bintana, nakita ko si Serafim nga namubo sa daghang mga tanom. Gahapong adlaw hangtod na lang mihapon na. Wa ako'y nakitang mga tanom sa likod aning bahay. Pero karon, doon na. Kinsay nagtanong? Constantine, Ako. kanus alang nimo gitanom ang daghang mga utanon. Ug ang mga lagot mon. Sa adlawan pa dinhi kara sa sud sa bahay magtrabaho. Hangtod nga miabot ang gabi, hapit ta magkadungan og pahuway. Bililiro ang tanang higayon karon dinis kalibutan Inko Nasario.
ug dili gyud ang usikan. Usbon ko. Bililhon gyud kaayo ning panahona ang bisan unsang higayon dinhi sa kalibutan nga magpabilin unang magpakabuhi bisan mubo apan napangandaman ang imong kag alang sa kaluwasan. Maadlaw man o gabi kung magamit mo kani sa kaayuhan, kinahanglang imo yung kinigamiton. Gabi kung nagtanumin ko. Gagabi pa ni mo gitanom, pero nganong ingo naman sa tagurha kadangaw ang iyang tubo. Diin ka man makakita og mga liso nga giluyong nga mitulok dayon. Ug diin ka man og mga similya nga mitubo usab dayon. Unsa man ka ng klasiha sa mga tanom, ug diin ka nagikan. Panuktok ko, kay ikaw pag-ablihan. Pangayo, kay ikaw paghatagan. Kinsa may imong gipangayuan, kinsay naghatag. Wa na ko'y katungod sa pagtubag sa mong pangutana. Pasaylo ako ko. Ni ana si Serafim. May buntag sa tanan. Nanghugas na ko sa mga kamot dito sa gawas. Mangaon na kita. Serafim, kinahanglang maanad ka na. Sa dili ka pa muhungit sa grasya nga gikaluoy sa langit nung amahan ug sa bugtong niyang anak ng mawang Kristo. Papa Nazario! Maguptan na kita sa itong mga kamot. Serafim, sampita ang labawang makagagahon. Lito ka ang iyang ngan ug pasalamati ang iyang kaluoy. Konstantin! Kupti ang kamot ni Serafim, Crisola. Palihog. Papa Nazario! Buhata ang gisulti ni Constantine Crisola. Ubanan nato sa una-una ang pagpasalamat ni Serafim. Pasalamati ang buhing Diyos. Pasalamati ang iyong Diyos. Lito ka ang iyong pangalan, Serafim. Pasalamati siya. Lito ka ang iyong langit nung aman. Lito ka ang pangaan sa bugtong anak. Salamat kanimo! Kinong! Hallelujah! Natumba si Serafim. Nahog sa iyang gilingkuran. Dili na ko mag-aagwanta ini! Mulayas ko! Mubingan ako ng iyang bayan! Crisola! Ibati na kong kaanong kini mga tawanan! Crisola! Pasagdi siya. Crisola! Pasagdi siya, Inko. Pasagdi siya. Lakip ka unya. Aron makasabot ka kung unsa katiguang ang kalibutan o kinahanglan na sa iyang pag-ani. Usahay, masabtan ako. Apan naglabi, ang dili na ko masabtan sa gipanulti ni Constantine.
Laing hitabo nga dili kasagaran ang among nasaksihan ni Crisula uban ni Constantine. Ilabi na gyud kang Serafim nga may dugo nga migawas sa iyang ilong. Naama-ama na ako si Crisula ug wa mahinayon ang iyang pagbiya. Amot, kung makalawat na iba ko din, uban na lang doon katao nga amot unsa na sila. Konsultihan ko ikaw sa akong hibawaan. Dili ka mo to. Ug moingon ka tinghali nga nabuang nako, Crisula. Pwisulti ko, Papa Nazario. Gusto mo na ka ng mga tawana. Ilaban na ka na sa Serafim. Wa di ako'y katungod sa pagsulti. Pasaylo ako. Apan nagtuo ko nga karong pila ka adlaw. Pinaagi sa atong makitaan ang duha ka tawo, ilabi na gyud kang Serafim. Mahibaw-an na nimo kung unsa sila. Pinaagi sa imong masaksihan. Muna na kung babuang sa kahatlok. Hinumdumi gyud, Crisula. Gipangita kita ni Luciron. Maoy akong gibati karon nga luwas kita kung kauban nato sila si Serafim. Jedro, nagsunod ko ni mo, Luciron. Balik ka mong lingkod tanan. Atong paminahon si Luciron. Dili na kinahanglang pasalamatan kamo kay wa kita magkinahanglan og pasalamat sa daghan na kayong kayuhan nga nabuhat atong tanan ning nasod nga hapit na kita mo'y magharit. Ipaabot na ko kaninyo ang kahimuot nga gibati sa labing labaw nga talahuron. Hapit na makumpleto ang tanang panghitabo nga mo'y muda sa atong kadaugan. Ang mga hitabo sa wanay pagsinabtanay, ang panagdait, ang pagbidatiay, ang pagpaubos, ang pagpailog, ug labaw sa tanan. Ang gugma, gipulihan na sa garbo, sa kasilag, ug garbo sa pagdumot. Ingon man, pamintaha, ug pangdaog-daog, ug pagpahimos. Ang waknay panagana sa pinatsanay, tulis ug sa lain-laing matang sa mga krimen. Ug kining pagpanikas, pinaagi sa katungdanan nga gipiyal sa katawhan ngadto sa pipila ka mga tao nga namunuan aning nasod sa Pilipinas. Nakamatngon ba kamo nga sila raglapo mga katawhan nga nagsimba o nagluhod sa katarong ang misupak sa mga lagda nga ilang gisubay kay alang kanila? Balaan o dili ang lapason nga mao ang dili pagsanay sa katawhan agad sa kabubuton kuno sa gitawag nilang amahan sa langit o karon nagkasumpaki na. Maghari na hapit ang kahimayaan sa labing halangdon. Usa sa mga nasod na mag-una paghari ang kadautan, mao kining Pilipinas. Mao kining Pilipinas. Aban!
ayamon tauna ang usa ka tawo nga mao'y babag sa atong tubong. Mugamit kitag mga kinugyanan ug nag-advokasya sa tinuhuang Kristohanon. Gamiton ta ang mga tao sa klerigo kung mga clergymen. Patok sa atong ayamunon nga si Serafim. Gamiton ta ang mga kaparian, ang mga kamadrihan. Patok kang Serafim. Ang maong hitabo, amo gihapong masaksihan. Tungod kay gikauban manamo si Serafim, ang makaluluoy ng Serafim. Nundi palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algin Abakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Achilles Hazen, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.